Gipanghingpit nga pagretiro isip Arsobispo sa Subo sa bag-o lang nagsaulog sa ika-75 adlaw nga natawhan nga si Archbishop Jose Palma nagwali kini sa pulpito sa Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria Santissima dinhi sa Boljoon, Cebu. Kini kabahin sa Pontifical Mass nga gipahigayon alang sa makasaysayanong pag-uli sa mga pulpit panel sa simbahan nga nawala niadtong 1980s. Human hingpit nga mataod pagbalik ug nabendisyonan ang dugay ng nawala nga mga panels sa simbahan sa lungsod sa Boljoon, bulahan nga nasaksihan sa mga Boljoanon ang pagwali sa Arsobispo sa pulpito. Asoy ni Archbishop Palma nga kini ang ikatulong higayon nga iya kining gibuhat. Congratulations, daghang salamat kay Mama Kate. Human sa Santos nga misa, dunay gipahigayon nga pagpirma sa mga dokumento nga nagpamatuod sa pag-uli sa mga pulpit panels ngadto sa Archdiocese of Cebu. Kini gipanguluhan sa kaparian sa Cebu Archdiocese ug kadagkuan sa kagamhanan sa probinsya sa Subo ug sa National Museum of the Philippines kun NMP. Ang 88 anyos kasi Nanay Francisca Antiporta mingsugilon sa nahitabong pagkawat sa mga panels kaniadto ug siya malipayon nga nakaabot pa sa pagbalik sa mga panid pulpito. Butang anang Santos kuno sa kadikarga ang kuno kaya hindi naman kuno siya sa tubangan iingnan kuno siya nga nang ayo pagkuan ha kay piyait masday unsam nang piyait masday nako mo kuan ka mo istorya kanila istorya ka dinhi sa nga tawo batyon kanila unsa man kuno gikarga ato nga truck kuno nay kada lagi mga Santos magi kada na dia magi karga atong dikarga so sila may nanguha oh sila nanguha mo hinupan nya wala man siya masulti o kinsa sila. Salamat nga gibalik nila dire na mga ilang nawala ang nawala. Gani giklaro sa Director General sa NMP nga ang donor nga mihatag sa pulpit panels misaysay nga nakuha ra sab nila kini gikan sa usa ka antique dealer. Then donor acquired it from a antique dealer. They were not the first collector. They were not the first collector to have them, but the fifth or sixth collector since they were removed from the church. So there was a chain of possession that culminated in their acquiring them in the early 2000s. Apan si Cebu Governor Gwendolyn Garcia mianunsyo nga wala nay plano ang probinsya nga imbestigahan pa kung kinsa gyud ang nagkawat niini. Gani iya na lamang panawagan sa mga kolektor nga iuli kung doon naman sila gikuptan nga mga gipanag-iya sa simbahan. We would expend all of our energies in tracing back and pointing fingers and finding out whom to blame and whom to incarcerate, then we will never be able to move on. And that right now, I would rather not go on a witch hunt, but instead appeal to the better nature of these men and women who have this item. Mas gipahugta na sab ang seguridad sa parokya sa Boljoon pinaagi sa pag-instalar og mga CCTV camera sa palibot ug sulod sa simbahan. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.